back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ni ini ang naitabo. Ay, hala. May uwag na sa pag-irukyo. Bitaw, no? Doon na, di ay, no? Dalikyo. Dogi ko din sa katrikyo. Aha? Sige na pa. Magdali na diya, God. Kini. Milampos ko sa akong plano. Labi siguro, makascore na kong migo. Git ko lalapapap na karon si Baydokyo nilalat. Yes! Midog na ko ni mo day. Iyo, pagtalikod kyo. Gakus na ko ba? Bingis ki. Limi ni ini. Migakos na ko ni mo. Hugta sa paggakus kyo. Bangag sa ilong. Pagton sa pagakos day, ha? Katam-isay mong hangin nga ni gawas day. Nakat-utot ka? Imo man sang gipalabian, bi. Gipalabian man ko ni mo gakos. Pasensya day. Kyo. Humot pa man imong utot sa utot ni Mapin day. Alalat. Ingon og nag-abot ng atong ginhawa kay huot kay kung nakagakos nimo oh. Oh, kyo. Mao na ka ni. Makaskor na ka kung lalat ni. Og makita na unya ko sa kong diwat. Kung natagan ko katumanan ang kagustuhan ni Nanay Maria Picat, nakatagan ako siya apo. Kyo. Kaparay ko sa tingog nilalat. Bugha yun ni Roma. Kyo ba? Ang anulat. Paliw ko pa akong sa suka, bi. Ipapaong niyang suka. Mau na ni. Sumuko istibasang yun, ba? Sige no, Kyo. Pag nga tayo ng suka. Pero lat, nga no man taong ipapatay man ni mo. Lodon manggugong magtanaw si mong naong. Alado. Ura kagyog gorilla si King Kong. Bangkong na. Twe! Noon na ko gikan nag-duty sa bar. Umida akong pagkaon alang kang Gian. Hapitan ko siya sa ila. Gian? Gian, pagmata. Gian? Ala, titakla. Bisita lagi ka, Gian. May dakong pagkaon alang ni mo, Gian. Ni ano? Salamat, ate. Salamat. Ako atakla. Duna? Unsa? Wapag yun kumatog, kaya gipaabot na ko nga mahapit ka din eh. Kaya gutom na kay ko. Naitok mo. Saman, tunay ako, ikurwa. Aw, inuga ko ng pagkaon ng amaw. Doon na say para imo, Noy. Aw, kana pa, malibutang bata. Ambe. Niya. Very good. Pero pasidan anti kang daan, Noy. Ayaw ba ilugis pagkaon na bata? Aw, dili, oy. Basta permanente lang na ako. Sabat, ano ka? Bagkakit na. Uy, wow. Nagmata pa di ka, Masima? Lisok ko. Masima! Galit ka na itong Masima. Huwag nawan na siya siya panimuod. Tabang! Tabang mga silingan! Tabang! Asa ko. Unsa kining dapita. Masima, niya ka karoon sa ospital. Uy. Unsa. Mabangon ko. Ayaw na.
Padayon ka pag-iobserbahan sa mga doktor. Kay nga ano man ko, ha? Nagpanghikap ka sa imong dughan, ma. Ug kalit kang nalupog ug nakuyapan. Gusto. Nahidumdum na ko. Mikali, paghuhot ang akong dughan. O, naglisod ko sa pagkinahawa. Masima. Tanda, anak, mamaulit na ta. Mabangon ko. Okay Ma, ayaw lagi, ma. Dili pa mahimo. Pero mahal kay mga tambal. Mahal ang magpatambal sa watay kwarta. Ma, mahinipusan ko. Maong ayaw ka bala ka, ha? Anak, Kinahanglan mahiling ka og doktor, ma. Aron masayo tagod sa problema sa imong panlawas. anak. Paseno ako, ha? Ganun man, ma. Naghatag lang ko di mo problema. Ma. Mas maayo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!